Mayong adlaw kaninyo sa nga tanan guys. Ang kaning hinog nga kapayas, nindot kay kaunon og kanang hinog jud sa punuan, pero kung inig kuha man gud, mahulog sa yuta, wa nagyoy lamay kaunon. Mo ning nami idea kung unsaon ni siya pagkuha nga dili mahulog sa yuta, maggamit lang tag sako og karon. Tan-aw na to ha. Simag ra to mata ka to aning kuon. Sige ato nang kuon nakakapit tag sako. Na duha ka hinog nga kapayas kaon na aron dili na siya mahulog sa yuta. Oops, tanawon gid nato ha. Huwag kang kukurap. Si Maga yung mata. Oh. Bi, ito tanawon bi. Oh na oh. Wala gyud siya nahulog sa yuta ha. Ang usa na pud. Sige. Oops. Bibi. Kuha guniti. O di ba? Ang duha ka kapayas wala jud nahulog sa yuta mo nga lami na to kaunon tungod kay dili siya malata. Oh, salamat kayo sa inyong pagtan-aw, sa pag-share. Maayong adlaw kaninyong tanan.